Ang Ginoo manaa kaninyo. Manakasam kami. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw na ka kung Ginoo. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumin ninyo ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga dool na ang tiginit. Sa ingon usab, ining kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayod mapakyas ang akong gisulti. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Day ko ikaw, Kristo. Maigsoon ko diha ni Kristo. Diha sa unang pagbasa sa ang gipadayag, the Book of Revelation, chapter 20. Naghisgot sa pagkapos ni Satanas ang paghari ni Kristo uban sa iyang mga matinud-anon ug ang katapusang paghukom atubangan sa dakong puti nga trono. Gihulagway niini ang katapusang mga panghitabo sa katapusan sa panahon nga nagpasiugda sa paghari sa Dios. Gipadayag usab ang kasiguruhan nga ang dautan mapildi ug nga kadtong magpabiling matinud-anon magsangyaw sa katamatuuran maghari uban ni Kristo. Ang gisaysay nga libro nga giablihan sa panahon sa katapusang paghukom nagsilbing usa ka bug-os nga pahinumdom sa pagkamay tulubagon. Ipasayugda niini nga ang atong pagpangandam alang sa katapusang panahon dili lamang mahitungod sa pag-ila sa mga timailhan ug panghitabo sa kalibutan kundi mahitungod usab sa pagkinabuhi nga nahiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang libro sa kinabuhi nga gihisgutan sa ang gipadayag nagpasalig kanato nga kadtong mosunod kang Kristo o mopamatuod sa iyang pagsaksi makapanunod sa kinabuhing dayon, sa kinabuhing walay katapusan. Kini maigsoon nahiuyon sa mga pulong ni Jesus diha sa atong Ebanghelyo karong adlaw gikan ni San Lucas nga iyang giingon ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang iyang mga pulong dili gayud mahanaw. Ang pulong sa Dios mauman ang pundasyon sa atong paglaom ug ang sumbanan diin kitang tanan gitawag sa pagkinabuhi. Kining mga pagbasa mga igsoon nagpasalig kanato nga ang mga dautan o ang dautan walay katapusang pulong. Ang pagkapildi ni Satanas ug ang paghukom sa mga dautan nagpadayag sa katapusang hustisya sa Dios. Kini naghatag kanato og usa ka panan-awon sa katapusang kadaugan sa Dios ug sa katapusang paghukom. Diin kitang tanan pagahukman at tubangan sa atong Ginoong Dios. Ug diha sa Ebanghelyo sa giingon nga kahoyng igera nagpahinumdom kanato nga ang gingharian sa Dios haduol na nga naghatag og paglaom taliwala sa mga pagsulay sa atong Kristohanong kinabuhi. Kalabot sa pagpangandam alang sa katapusan nga panahon,
Ang ebanghelyo karon mga igsoon nagsilbi nga usa ka pasidaan ug usa ka pasalig. Kini nagpahinumdom pa nato nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay lamang ug ang material nga kalibutan mahanaw. Ang nagpabilin o ang magpabilin mao ang pulong sa Dios nga dili mausab og walay katapusan. Busa mga igsoon sa atong pagpangandam kita giawhag gidasig nga kinahanglang magpunting sa pagpahiuyon sa atong kinabuhi sa kapuputon sa Dios, magmatinud-anon sa iyang mga pulong ug sa pagpuyo sa mga mithi sa iyang gingharian. Ang pag-andam alang sa katapusan nga panahon na kinahanglan kini ug ang sa pagka mabinantayon, sa pagka matinud-anon, sa pasalig, sa patuman sa iyang pulong, sa pulong sa Dios ug sa patuman sa atong bukasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Kini maigsoon nagdapit kanato sa pag-ugmad sa mga hiyas sa atong kinabuhi, isip mga deboto, mga Kristohanon, sama sa gugma, hostisya o kaluoy nga nagpakita sa kinaiya ni Kristo. O kini usab naghagit kanato sa pagsusi, sa pagpamalandong sa atong mga prioridad sa kinabuhi. Mao na mangutan nata atong pangutanon ang atong kaugalingon kung unsa man ang prioridad, ang priority sa atong kinabuhi karon. Unsa man ang gitinguha nato sa atong kinabuhi. Nagkupot ba kita sa kalibutanhong mga butang nga mahanaw, nga lumalabay? O nagpuhunan ba kita sa tinuod nga mulungtad? Mao ang mga bahandi sa langit, ang bahandi sa gingharian sa Dios. Kini maigsoon usa ka pahinumdom nga ipadayon ang atong mga kasing-kasing nga kanunay nahiuyon sa tingog sa Dios, sa pulong sa Dios, usag pagpangita o paglaom o kusog sa mga saad sa iyang pulong, bisan taliwala sa walay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Sa atong pagpadayon ning panaw sa kinabuhi, samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pagbalik, pag-anhi sa atong Ginoo nga nangandam alang sa katapusang paghukom, sa dihang muhatag kita og asoy sa atong kinabuhi diha sa iyang atubangan, maninguha kita sa pagpuyo matag adlaw diha sa presensya sa Dios, mga matinud-anon sa iyang pulong. Hinaot maigsoon nga siya lamang ang atong bahandi ug hinaot nga atong ibutang ang atong pagsalig sa iyang walay katapusan nga mga pulong, aron kita makapaabot niya ng adlaw nga dili puno sa kahadlok, dili puno sa kabalaka, kundi puno sa paglaom o malipayong pagpaabot sa iyang pag-anhi sa atong kalibutan. Amen.